Moadto kita sa lain nga train station nga gihimong kabahin sa usa ka ospital. Atong ikahinabi karon ang hospital administrator og tag-iya sa Deparini Hospital diri sa Sibonga. Niata sa poblasyon nga train station nga iyang napalit. So, Doc, kiunsa man nimo pag palit ni ini ngano napunta man ni sa imo ang train station? Sa panahon ni Mayor Vidal Patalinghog, mo kay Mayor, mo yung nakadaog ani subasta gikan sa sementeryo nga ri sa Ang mayor may nakadaog. Onya gi-subdivide ni sa munisipyo og mga lote-lote. Ang nakadaog sa bidding ani ang gatong pensyonado gikan sa Way si Maximo Tampos. Niya na-acquire niya ang mga 10,000. 10,000 pesos. Mahal na atong panahon na. Mahal na. Pero taas gikan atong sementeryo dapit. Dili, kanira. Kanira estasyon? Oo, estasyon. Niya, atong kuha kay Sugarol man tong tiguwa nga, siya, ibaligya ko lang akong laog nga, kanya, kay way nung lano, ako'y abot. Ama tong ihagada rin akong ipalit o 11,000. So karon mo, ikaw ni nag-usap ani adaptive reuse. Kani sa unang arkitek ani ipaguba niya ko gubon man ni 40 maligunan ning kuan na. Yang bongbong o Aning na mga rehas pa. mga rehas, semento solid yun. Wa na ko ipaguba ang atop lang kung kisumpayan. Second story. Karon, adto na kita sa Argao, ang katapusang lugar nga biyahian sa train kaniadto. Ang ilang fire station sa lungsod mao'y last stop sa train sa south. Dinhi mga kaigsuonan, katapusang istasyon sa train sa Cebu, ani sa Argao mo palit ang mga pasahero dinhi gapita og ticket. Kung third class passenger ka, 1.20 piso o 20 sentimos ang imong ticket padong sa syudad sa Sugbo. Dinhi ka mo palit niining lugar gyud. Original pa ning mga rehas, panahon pa ni sa pagtukod ni ining estasyon niadtong 1909, September 15, 1909 ni abre ang train station sa Argao. Dili lang di ay ang karkar ang adunay imnanan og tubig sa train. Ania usab kini dinhi sa Argao ug maayo pa kaayo ang istruktura kay gigamit man kini nga opisina sa Forestry Management Program sa DENR. Si Ma'am Flor de Lisa Hirosaga, 34 years na nga woman forester, primerong babae forester dinhi sa DENR sa Argao. Mo explain siya nato karon ug unsa gigamit aning tubiga sa train kaniadto. So kad ko sa katimang buot isip native sa Argao. Ug gikan pa pagkabata nako anhi ko dinhi mag-swimming. Kini mo oy train station ug kining tubiga dinhi mo gigamit nga imnanan tubilanan sa train. This is the original nga kuan jud station sa train pero gi-develop na lang. Para mo i-give siya tubig. O ani sa dinhi mo amurag endpoint sa train. Depo ni niya. Pero na-develop ni 1967 pag-implementar sa Southern Cebu Reforestation Project. Gigamit siya. Mao ni siya dinhi. Mo di ang taas kaayo ni nga building pero narrow. O naro. No kay para lang musud ang train, mukuhag tubig dire para mo larga na sa Kini gyud tong gitumban mao ni sa ilalom nga kanang atabay guni siya ani dinhi. Kung aduna pa'y mga kabilin ang train diri sa habagatang Sugbo, aduna pa kaha sa amihanang bahin? Mudalikyat kita karon sa norte dito sa Maslog, Danau City ug atong tan-awon ang kondisyon sa usa ka estasyon nga naapa kuno dito karon. Kung dunay na preserbar nga mga estasyon, aduna usay napabayaan. Atong sudlon karon ang gamay nga estasyon sa Maslog. Kining train station sa Maslog, gamay ni siya nga estasyon ikumpara sa estasyon sa Karkar, sa Argao, ug sa Danau mismo. Mo ni siya ang second to the last nga station. Mohunong ranig mga 2 minutos ang train diri. Mo diskargag pasahero, mo kuhag pasahero. Mo diretso sa sunod na sad nga inaning mga gagmay nga mga estasyon. Antod mo abot og sa kalungsod mohunong mas dugay.
So mga gagmay nga estasyon nas mga along the way from one town to the next. Kini nindot ang taog na preservar pero inani ang sitwasyon sa ubang mga estasyon nga nabiyaan no wala maatiman. So luoy kaayo na nahugno nagkuan. Mas bayan ta gihimo na lang gipuy-an na lang ni siya gibalayan ba o gihimong health center o gihimong clinic. Apan pribado naman ni siya kay gipang auction man ni gipang subasta man ning mga train stations, ang mga riles, ang giagian gisubasta man ni paghuman sa gubat. So sigurado gyud ko nga napalit ni og na pribado na ni. Mao nang nabiyaan og wala maatiman. Manang Betty, unsa may imong mahinumduman sa pagsakay-sakay nimo sa train kaniadto? Pag sakay-sakay na ako sa train sa una sa gamay pa ko at the age of 5. Di na ko kalimot. Di na ko Unsa kalimot. man ning mga tuig ka kas, wa pay gubat. Pila edad nimo karon? 75. 75, so 70 years ago. Mm. Oh. 1940. Unsa man to nga unsa man to taas ba ka ito ang train kaniadto? Pagkataas kayo nga itong pa jud. Ito ang kulor. Mahadlok yung tingog. Unsa may tingog niya? Di ko kalimot jud. Mahadlok ang gani ko ato kay ing ano ang iyang pagkaon sa train unsa na kanang itom gani kay sanan kanang uling. Coal. Oo, ana. Kusog kay mo padagan. Manibaho ba na bay baho? Wala ba ya? Wala ba ya? Oh, wala ba? Ang mga karga dinhi pasahero ra gyud. Wala Oo, pasahero na sa Kupras. Kopras. Padong sa syudad. Oo. Unya dinhi kani nga estasyon mo naog. Ato, ani mo din masakay, paingon na nga to sa Cebu. Ani mo sakay. Pero munaog mo asa mo munaog. O, diha. Ani. O, diha. Mo ning ginganlan ni O, og. na og istasyonan. Mo ning gitang tawag og sitio estasyonan sa Maslom. Oo. Tungod ani nga Tungad, ana.